Ya, unsan? Padayon na tong rising? Oh, padayon. Sige, pangagit niya di yun. Saman, kamu na lang dua Sige. isa. Wow, sa to nakot akong kauban ha, piang na lang dito para. Saan mo pa nimang kauban nimo? Saan mo pa nimang imong kauban? Eh, siya pa-drive na ko kay kini motoran eh. Dili man ko kabisado parang mga banking-banking o pinap. Oh, sige. Ah, sige. Kuan ba nang builo-builo. Sigurado ka nimang kauban. Hawd din ha. Oh, nangapiang na to, nangabali na to siya. Di ako sugal ha, di ko sugal. Nangapiang na Di to ko siya. sugal. Di ka masuwal sila. Di ko sugal, Kami na lang daw maglaban. Oh, Ya. di ko sugal. Surrender ka, surrender ka. Terus dili lang ko maapil kay kinsay mapil din sa inyo ha. Naman sa kwa. Laro na to ni. Saman. Kami na lang doa, kami na lang doa. O kamu dua. Kita na lang maglaban. Oh, okay na, Sige, okay. pera. 5 mil. 5 mil. Sige, sige. Sama ka. Balik na lang. Oh, balik na ko yun. Saan mo balik? Oh, sige, balik ko na yun. Sige, balik ka. Ah, sige. Ya, asas ako. Oh. Sinam mo ka. Oy. Yung, pre. Ako yung trabaho ni Manong, pre. O, lagi, pre. Ako pa kung disgrasya lagi, pre. Makakaya pa, pre. Kaya pa, no, pre. Dahil nangagit og lumba dito ba, niya ikaw kuha. Ya, pila may kondo, pre. Busa nila, pre. 25 mil niya, o budaog ka. Yung mga itong kwarta, bahala na yung motor. Mau man kay ngunya hagit O, nangagit siya, o. Iya iya. Sige. Sige. Asa na garang? Dito, no, paabot. Sakay ka, pre. Sakay ka, pre. Sakay. Pre, kakaya ka, pre. Kaya pa ni, pre. Mga paralyzed naman ka, pre. Kira na pre. Ya, sige, mga lip-lip ng kumot mo, no? Sama na. Wala ka kwan pre, wala ka. Puwat pre. Sige, tarong, pre. Ya, okay na. Okay, pre. Pagod tayo, sige, mulipad ta. Saan man yung lumba daw, yung pitinubaya. Adlok man ito ba? Wala nang dito mingon nga. Adlok dito ba? Mga tahanan. Kanina ako paabot diri. Uy! Si Balik! Mana yung hiyambog ni mga driver nyo? Kamu ni. Wala mo? Oh, taris na nakiyang mo. Oh, wala mo na. Mana yung? Mana yung driver ni mo? Oh, still nangabali mo kanina, tanawa na yang nang mo. High blood na siguro ni. Ay, mura maglumpo. Bawa na to na, bay, sa pagpadagan bay. Bawa to. Kanay mo motor bay. Pre, hubore mo ray ban pre kay aron mailan mong mata pre ba nga. Naitap siya pre. Pre. Mani kanang driver ni mo? Oh, mo na. Oh, Mana kabaktasan daw? Kabaktasan daw? bakas pre. Pero kung kanay mo ipagnambog na imong motor bay, ay alang bay. Pilay pusta na bay. Maluoy makumulaban nimo. Wala si pusta na bay. Claro. Bensin ko yang gingon si Puwa. Malinggo, kargahan na ka bay. Ako gamit imong motor pre. Sige. Pero kanay motor, klaro jud kay ni, hindi ni kalahutay. Sigurado na ba? Muna yung mga driver ni mo? Mo na lagi na. Ingana ra na siya. Sus, murag. Sus, wajud ko isalig yung driver ba? Ihatag mo ng kwarta ninyo, be. Bagor Tagawa na ng til. Bagor kay siya. Kita mag-iskota na pre. Ay bay. Ato siguta maglumba ta bay. Ay naaway nga. Ngani ako. Kalijan pre. Ay, kaya ta kagok dun bay. Sir, ng tao. Oh. Pastar. Kailan ka kapangita jog laing nga. Bagor kay siya nakadaw gani yung sinina oh. Kini yung sinina oh. Murag wala ka, murag na adik mo siguro. Mo uli oh. Ano na ba ba? Murag. Di, ingana na siya lagi. Gawas na, bagor na gawas sa ospital. Oh, sige. Lumba. Sige, pre, unsa man pre? Uwan ka. Balinta dito to sa linya nga street. Oh, sige. Asam bisa ka gusto niyo. Tao na to na imong ga. Nako og palo. Ano nagiging niyo? Dire. Dire. Oh, dire. Ano driver mo? Di ka balik sa driver? Ayun, wala ikaw na lang kay mabusalig imong driver mo ba? Okay na akong driver. Oh, magpasalig ng driver mo, ha? Ay, sus. Oh, tanawa na ng tail, oh. Tanawa ng tail. Sige na. Oh. Yan na magkita sa kuan bay. Magpadagan bay. Sige na. Sige. Sige, pre. Okay na, pre. Okay. Sige na. Tama. Okay. Ha? Ayun na. Okay. Hey. Ay, awa. Bay.
awasan na pilde panoon ka na buangan ng motora oy. Tuo makupundis yung motora ni. Pilde ni mauin ko ay. 5,000. Ba, klaro ni motora ni ay. Marunong anda reklaman eh. Motora ni. Sa. Hindi di boss. Lagi ka ba Jingle Mel? Ha? Nya. Ha? Ay, pag hinambog yung motor? Ha? Boss. Wala piling boss. Ito Ah. kuan kaning kondisyon ni motora ni. Asa man mong bayad nun? Boss, wala gi kwarta boss. Gago! Gago! Wa ara to dito boss kay ako mang pagumangkon ato ni kuan. Buah mo dyan, buahon dyan. Buah. Galing pwede, buah. Buah, kalo. Abi na kalo. Bulan na kayo, bulan na kayo. Abi na. Ay, singko, hindi ko sa kota kasado. Di man ako nag Abi na talang. Buah. Ubo. Bahala ka naman eh. Bahala ka. Ubo na. Bahala ka niya. Dili na yung motor ha. Motor na buanga ka. Ayun mga ka-idol, hanggang dito lang yung video natin mga ka-idol. Ayan, thank you so much for watching mga ka-idol. Siyempre, ito yung mga kasama ko mga ka-idol, oh, di ba? I'm Jong. Jong, si Ayan. Tatsuki. Tatsuki. Ayan Kuya yan. X. Ayan, si Kuya X. Siyempre, shoutout sa kasama namin na isa. Ayan. Ayan, si Bay. Ayun mga ka-idol, isang mabilis ang shoutout. Ayun, shoutout nyo. Shoutout kang Kwan. Kang. Kapiralta. Jong. Shoutout ko yung girlfriend ko. Press. Love you always. Ayan, Jong. Love you always. Mura ko sa mga taga rito. Ay, taga Salamat rito. sa pagpasok. Ayan. Shoutout ko sa nag-date karon. Ayan. Ayan, shoutout ko sa mga taga-Garinan. Ayan, andito kami sa sa Los Rayos. Los Rayos. Ayan, mga idol, hanggang dito ng video natin. Thanks so much for watching. Sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe my channel and hit the notification bell para ng update sa lang kwentang video natin. Bye-bye. Bye-bye na.